welcome back to Jamox channel. So karon nga video guys is moadto ta karon sa DSWD sa munisipyo kay bangayo ta og is financial assistance or medical assistance kay di na jud mada guys. Naniwang na jud kog taman guys ug nag-uaw na ko guys ug unsa ni dyan na may request sa doctor nga thyroid panel o biopsy ngayo taong ginabang dadto para mapalaboratory test nata kay karong panahon na guys wa jud mi karon guys lisod man og maghuwat pata guys o kanus at mga kwarta kay murag malabo guys nga makakita ta og kwarta rong panahon na guys samot na kay ang sweldo sa hang Paris is 220 ra per day and dahil kung may mga utang guys nga pamabayaran and dapat yung eskwelahan naapa ni so wish me luck kung makapangayo ba ta adto og financial assistance para sa atong laboratory. So if you are new to our channel, please don't forget to click the subscribe button down below and the notification bell para ma-notify po kayo sa bagong uploads natin. So, karon moadto sa tauna sa barangay hall kay mga jo taog certificate of indigency kay maoy usa sa requirements kung mga jo og financial assistance and karon ang bit guys is request ra sa doctor for lab test. So atohang suwayan adto guys o makakuha ba ta or makapangayo ta og as medical assistance sa DSWD. So mubalik ko ta guys. Bye-bye. So karon guys padung na ta sa barangay hall sa mga barangay hall kay mga jud dito og certificate of indigency. Yeah, gawan ron guys, gawan. Dere. Bakita ninyo pa sa among barangay hall. Nakakuha na taog certificate of indigency. Diya naibayad guys 10 pesos ang bayad sa certificate of indigency. Sa una libre ra na siya karon na implement na pud nga naanay bayad nga 10 pesos. So moadto ta karon guys ni sa atohang barangay captain kay magpapirma sa atohang certificate of indigency kay wa pa may pirmadan pero nanasay silid pero kinahanglan gihapon ang pirma ni kapitan. So mata nata sa ilahang bahay guys. Baklero ta next gihang ako. Kaya mo balik ko ta anja guys. So, mo ni agbay nilang kapitana guys. So, itong barangay captain. Yeah. Ihang ba na guys na si attorney kung gusto mo og namoy mga panog mga legal purposes. Pwede mo mani sa ihang law office. Nice. Focus on your problems, not putting the blame on me. So I won't pick up your call. I don't wanna talk about. Ayan guys, balik na po tayo guys. Actually guys, neto na ta sa DSWD office and then nauta na taog sa mga requirements. Kuwang man daya ta requirements guys. Kay nahanglan di ay for laboratory assistance. For medical assistance for laboratory is kanang na ay medical certification unya karon
Um, hello guys! So, niabot na ta sa bahay guys. Dito na ta sa DSWD. And then, sadly guys, is, ang atohang mga requirements nga itong gida guys is kuwang. And ahong ibutang danhi ba or anhi aga to mga uban pang mga yo o mga financial assistance like billing, hospital bill, sila po burial guys, and laboratory request sa pambato. Uy, kalipat mo ko. Educational assistance. And ako ibutang dani guys ang mga requirements. Kaya rin adto ninyo guys sa DSWD, kompleto na inyong requirements. Maniya karon guys, wala ta naka-process sa atohang requirements karon kay kuwang lagi ta og medical certificate. Okay. Ang requirements sa mga yung assistance for laboratory is laboratory request, medical certificate, certificate of indigency, and valid ID sa mo process. Kunya karon guys, niingan ang taga DSWD nga sa pagkakaron wala pa daw cash ang DSWD. Kaya nagliquidate pa sila. And then kontakon ra ta og nanay kwarta ang DSWD inighuman sa liquidation. Kompleto na inyuhang gingnan ko nga o kompleto na ang ahwang mga requirements dadto na sa mayor's office adto ni Ma'am Gina. And then og naanay cash guys, og naanay kwarta ang DSWD. Tawagan ra kuno ta guys og naana. So nagbilin ta adto og gipangayuan ta nila og atuhang pangan og cellphone number para makontak na nila og naana ang maong kwarta. So mao ra to guys, wa ko ka video na to guys kay naglisod ko guys gadapa ko og folder nya napaypayong yang gauman mo guys, napaypayong lisod mag video ko guys. So mao to wa ta nag video. And mao to guys, maghuwat gihapon ta og grasya. Maghuwat na grasya gikan sa gobyerno. And basin day og makita na tag kwarta guys. Happy. And then mao na to guys. Akong ibutang ang mga requirements guys kay if ever kamo mangayo mo og mga requirement ay mangayo mo financial assistance sa DSWD sa kuan hagna ni guys ha, sa hagna. Wa ko kahibaw sa ubang lungsod guys ug unsa ilaha mga requirements sa financial assistance sa DSWD, pero maybe murag maura guys kay gobyerno magyapon. So yeah, thank you for watching and please don't forget to subscribe and click the notification bell, like and share na din guys. Salamat, bye bye.